everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Kingdom. Ay, ngit-ngit naman palibot. Gipang labay ng parilya kay gamay lang kay gas ini. Konsumo pa ni ugma. Panganong hayag magmayo. Oy, ang hayag bidanag dinhi sa ilawom silong. Nganong ka? Sabihin nung dan. Ti hayag sa ilawom silong ni payag. Dairang, hoy. Ay sag kamatay day, ay kamatay. Mata sa dairang, mata day. Ang mga manis irang, gipokaw di manon mamata. Lilion ako ni be. Dili si irang ako lilion, muli pagita ini. Lilion ako ang musilong, iwalis ko ni. Dili kining sayal ni irang walison. Kining banig, kini among banig walison ko ni. Nindot tanis kang irang, nindot paning banig. Nakitaan ko na ang silong ni payag. Unsa makay nakamugnas ka. Hala! Hayag kayo! Murag fluorescent nga green ang nisiga. Hala! Nayabag na ni. Nga naman kahayag magkayang among silong sa payag. Karohon kayo na ako silong be. Ato na ko silong be. Naugon ako. Maghinay lang ko. Kaya murag natugnas inday irang. Hala, hay naman to. Wa naman ang green nga naghayag. Kakita mangyog ko. Wa, pag ni madawat ako mga mata. Maayo pa man eh. Oy, 50 watts, good ni. Libuga. Diin madugi ka itong kahayag nga color berde. Diyan mo sa kakubalis payag. Kaya tingali, naswas nga. Basig iya kong ongoon. Mao ka na ang nabantayan sa kauban kong Dr. Elsa. Lahi ang iyang dugo. Anak ko siya, Armando. Gikan siya sa akong sabakan. Apan, nahinumdum ko sa usa ka babae nga buot taong tabangan. Armando? Elsa, ang iyang dugo nasagulan sa laing tipong dugo. Ang iyang mga luha. Gusto? Siya. Ang katong prinsesa nga dili taga dinhi sa atong kaliputan. Anak ta kini Armando. Gikan siya sa akong sabakan. Gidaha ko siya sa siyam kabuan sa akong taguangkan. Ang atong anak, mausis siya. Matod niya, mabalik siya. Elsa. Ngano, Armando? Mas maayo kang ipa-DNA-testa ang bata. Nagduda ka? Nga dili mo siya anak? Tungod kay lahi siya kadato, Elsa. Sa sinugdan, dili ginunta ko gusto nga matuki pa ang bahin sa dugo sa itong anak. Apan, karon nga ingon ni ana ang ato nakita. Nga muhilag siya og ingon ni ana. Napasabot lang. Nga dili siya atong anak. Armando, gikan siya sa akong sabakan. Anak ta siya. Gigamit lang ang iyong pagkatao, Elsa. Aron makabalik ang iyong kinabuhi. Basin og maangin pa kita tungod kay mato niya. Sawa pagkatungis tiya mamatay. May kaaway siya. Armando. Maong ipadin-test ka ng bata. Tungod kay dili ko siya anak. Armando! Naunsa mag-uwi. Ando na magyukoy malunggang. Ganina lang, dunad sa'y tingog ang kamay ako nadungog. Pero ako'y nakita. Ay,
Baka sab ko mapraning sa. Unsam say kapasikaran nga mapraning ko. Hindi man ko adoy-adoy. Adik-adik. Lagi ka adik-adik. Bayot ka. Anak, sab. Tingog na sab. Pero naman kasi mana nga akong pandungog na nayapag uy. Naratay pakita na ako sa bata nga. Nga. Remy? Ay! Remy? Nasa ka? Ma'am Elsa, ikaw di ma'am. Abi ko kinsa. Remy? Nang luspad kag maayo? Ngano? Naunsa ka, Remy? Kuan kining... Abi nag-uog. Ang tingog ako na dungkan. Tingog sa dili na ako makita. Huna-huna mura ka na, Remy. Maulagi. Ako naman sa magoy makadungugod. Maski nga ako mga kaupan o makadungog. Ako ragyod. Marag... Uyo na lang ko. Nga kung una-una ang tanan pero... Naunsa naman gidi ay ko. Pag-ilis noon, be. Manlakaw kita. Ha? Asa man ta, Ma'am Elsa? Ipa-DNA test ta ang bata. Kay nga rin ma'am. Nga nang ipa-DNA test man ang inyong anak. Nagduda si Doc Armando nga dili niya anak si Baby Corazon. Remy? Sa katong giingan mo. Pabinay ginangoy! Bungol ka rang! Ay, wako mabangol sa'yo. Hinunsa ka Kasi magkapangutana. Balik-balik ka pangutana. Teka, dungog naman ka. Ayan ako ba, nga gusto ko lang karohon ng ibong gisulti. Ikaw kagiron. Sa kagiron. Wag gina klaro, wag gina maklaro. Matod ko, wa ba di maklaro? Eh, matod mo, nga kuan, nagsiga-siga ang ilam sa atong Siga, silang. siga. O, nagsiga-siga nga Siga, sa ato pa doon na dahil nagdaob kadakadlaon sa atong silang. Adili lagi na Oh! Why nagdaob? Aw, Doon na nagdaob. Unya ang kahayag ba? Well, biglap-kidlap, green ang kolor. unsa? Sige, unsa gyapon ka. Oh, huwag kong kasabot ang magsiga mo, unsa? May kapuslanan ng istorya. Unsa man ka nang usiga kada kaadlawon sa atong ilawom sa payag. Oy! Pero tayo sa wasay. Sa ilawom yun ka, sa atong payag nagdikan ng katang nagsiga-sigang imugengon. Wag yun kasabot. Dili ka sa gawas sa to sa atong payag. Unya, naabot lang sa ilawom sa atong payag ang kayag. Murag di kita mahusay ani irangda. Aba daw, ikaw wala po pagkawiklaro po Aron ta madali ba? Oh, Ato kay patag-an atong dwinding gamay ug naong. si kamay Tas og dunggan. Dahon ang buhok. Ako adoon siyang gipuy ang kahoy ha. Ako pangutan-on kung sa tong kahayag nga makita ato kada kadlawon. Sige. So ayan na itong pangutan na. Oy, hala! Ay, mahala ko kadaghan be. Kautsinta lang. Hala. Oy, di mamahal mamadugay ay. Ha? Hala. Kapoy be. Ay, di ka buta cinta ay. Di na ko manawag. Oy! Hapit ng eleksyon. Runamir Rugamura! Ay! Rugamura, family! Ay! Andico Beverly Torino! Bobby Dinta! Hilin Grace Hernandez! Ha? Hilin Grace Hernandez! Maribel Lampios Cortez! Basta mo di ay! Basta! Na-adwin di diya! Hoy, Amon! Dinde! Gawas mo kita kon! Todson di karon! May pangutana ako ni mo! Gawas na! Hala, Ginoo! Kailam gi kang Amon! Si Amon, kailam gi sa Amon ako! Si Amon! Ganina na kong gitawag! Wagin mo gawas yung gitaguan! Amon! Oy, dwinding gamay na kong dunggan! Gawas diya dong! Lubago na ko ng imong gamayng liog dong! Gawas! Uy, di ko ba si Ma'am Elsa din his lobby rin ng hospital? Wa man siya makapaabot ni Doc Armando nga nagkuha sa DNA test result sa bata. Nga naman ka sa?
May pagduda gyud si Doc Armando nga dili ni anak si Baby Corazon. Ay, bitaw sabwe. Makapadudag gyud. Kay ngano hilak man og mga gagmayng buwak. Di man tubig ang muaga sa mga matas bata. Saan dito bata? Anak si Encanto. Encanto ang amahan ni Baby Corazon. Hala ka diha. May nituwag na ako. Nanguhit. Kisa may nanguhit na ako. Nuwa magtupad. Ni suol sa maring kabuang sa dili ingon ato. Gibinawangan na sab ko. Kinsa man yung ka? Ha? Kinsa ka? Si Doc Armando. Remy, si Ma'am ni mo Ilsa. Kondok, nigawas. Nagilak pa yung itong nigawas, Dok. Nagdas bata. Ha? Dok, unsa ba kini ay problema? Nga naman yun nga DNA test man ang bata. Nagduda ka nga, anak og Encanto's Baby Corazon. Og dili gid ikaw nga amahan ini. Remy, tak umar ang paaba ni mo, ha? Way Encanto. Ug ay kung pila ng kabuang ni mo. Remy, paminaw. Doktor, maminaw ko, Dok, maminaw ko. Unsay imong dipatayan sa bata. Ayaw na iapot ka to sa lang tao. Makasapot ka ba? Kitingalig mawa ako sa may paminsar. Ikaw ang una na akong maputlan si Mugkila. Doktor! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.